mensahe, mga balaang mensahe gikan sa pulong sa Ginoo nga din mo'y atong gikinahanglan matag adlaw diya sa atong kinabuhi. Sama ko sa pamayng hapon kanatong tanan. Sa di pa ta magsugod ato sang tagaan og panalangin o pangayon sa natong panalangin ang atong langiton nga Amahan. Kay matud pa dias walang kasulatan. Matud pa dias sa Juan 15:5. Wa kitay mahimo kun wala siya. Busa pangayon nato ang iyang panalangin karon hapuna aron siya maghatag og mga giya kunon sa nga kini walang puso na alang diya sa atong katuluyan diya sa iyang pagpalakpat sa iyang ginirian dinhi sa kalibutan aron mayat to tagyeta sa iyang ginirian nga din may atong puloy-anan nga walay katapusan. Isip mga Kristiyanos sa ngalan samahan sa anak sa Diyos ng Espiritu Santo. Amen. Balaan ng langit ko na mga Amahan. May hapon kanimo. Wala sa imong mga balaan nga diin karong hapuna ang imong kamatuoran o ang imong mga pulong nga din among gikinahanglan o mo sa among isangyaw aron ang tanan diya masayon kung unsa ka alang kanamo diya sa among taksa-taksa nga gikinahanglan sa mga adlaw. Kay matud nimo, matud sa imong pinili nga apostoles, matud ni San Pablo diya sa 1 Timoteo 2:4, gusto man nga ang tanang tao maluwas. Gusto lang ito ng Amahan, ipaganaw ihatag ka na mo ang imong balang Espiritu Santo kanang hapuna sa nga dakusa ka na mo nga din maghatag diya sa pagpatinaw diya sa mga pulong nga din may ang giginanglan ug mao sa dang isip agianan diya sa among kaluwasan. Kaya matakusa ka na mo nanginanglan yun diya sa giya kung unsa ang pagkapot diya sa kamaturan. Kaya ang kamaturan mo may nagahatag ug kaluwasan kung kagawatan. Wa kami na imo kung dili igol lang kami ng aliupo karon mapuna nga ang imong bilang si Espiritu Santo o kunsa dong tadya sa dakusa ka namo aron mamahingpit ang among paghatag di sa mga pulong nga di makapaluwat kanang tanan. Kining tanan among gipangayo og pasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sama ko sa pamay hapon kadtong tanan. Ano yan sa mga sulubon sa Ginoo? Ang mga pundok diya sa Catholic Faith Defenders karong hapuna mupatinaw sa nakadaiya ng mga pagtulunan kay matud sa mga igsoon ang mga pagtulunan kung sa Iglesia Katolika na puno-puno diya sa mga kasaypanan. Busa niya ang mga Catholic Faith Defenders karong hapuna wala di mani din aron sa pagpangaway kundi igo lang kami sa pagpanubag diya sa mga bato o pagdaot ambot ka ang ano sa karaghan kang sa mga reliyon o sikta nga di naman ganin mo minus kabat na siguro sa 50 paingon sa 60,000 nga naman doon ang Iglesia Katolika mo may kalingawan o bato o daot kay kuno na puno-puno diya sa mga kasaypanan. Ambot ka ang ano na nagiusa man kini nga itong maigsoon na gani kini sa sila gikan lapapod sa simbahan nga gitukod mismo sa ito Ginoo. Wala laing simbahan kundi ang Katoliko kon Iglesia Katolika. Kaya kaning simbahan na nagsumikad man sa unang siglo. Pero kaya nga itong mga igsoon nga nagkanunay o bato diyan naman sa mga ikadisay ka siglo. Muna nga karong hapon na ipabarag ang unang tema, unang pagkatinaw ang matuod na simbahan nga tinukod mismo ko ang Ginoo o Ginoo nga walain kundi ang Iglesia Katolika. Busa mga igsoon akong ipabarag kining simbahan na na-extend sa unang siglo hantod karon nagpabiling 2,225 na ika-25 ka mga katuigan na nagpabiling kining kasimbahan. Wala nga subo lang kaya ba nga sa tanan lagi balik-balik ko na po nganong naghiusa man kining atong maigso pagdeklarar nga kining mga pagtulunana nga diin kini
ang mismo manggod ang Diyos may nagtukod ni kay kining simbahan nagsumikat man sa unang siglo unya nagtukod kini diya sa Jerusalem panahon diya sa pagkatao diya sa itong Ginoo. Mga ugatong magatanawon ang mga kasaysayan o diya po sa palang kasulatan din hinalanta magsumikad diya sa palang kasulatan kay matod nila ang punong-punong Katoliko diya ko ni tinuod nga simbahan mo tinukod sa itong Ginoo kay diya sa palang kasulatan wa ko ni pulong nga Katoliko awag yun tinuod na wag yung pulong nga Katoliko da kay ang pulong Katoliko di man na tumabasa diya sa Biblia kay ang pulong Katoliko kinatsila ulatin man na pero atong basahon diya sa mga Espanyol kung kinatsila na anak pero nganong atong lisod-lisoron man ato na lang hubaron ang Katoliko mo kining makailapon o mo'y kalap ng mga pulong na diin didala diya sa unang simbahan nga gimugna sa tong Ginoo ang mga apostoles kang simbahan god duha man nabahin man duha sa duha ang katawan pinili sa tong Ginoo katong mga apostoles o katong simbahan nga diin balay alampuanan kay matod pa diya sa balang kasulatan kay gibase man nato diya sa balang kasulatan ang ilang mga paghatag o pagpasaway diya sa atong simbahan nagingon man diya sa 1 Timoteo 3:15 nagingon diya ang kasulatan matod ni San Pablo ngadto kang Timoteo nagingon diya sa nga kining sulata mo'y magatugan o magahatag kaninyo kanang balaya nga moong simbahan o haligi patukuranan diya sa kamaturan busang simbahan gyud ang simbahan mo ay agyanan diya sa atong kaluwasan o ang simbahan diya po na ito makaplagan ang tinuod nga kamaturan nga din gidala o gihatag diya sa atong Ginoo alang kanatong tanan kay mato na balikon ako gusto man sa Diyos nga ang tanan maluwas sa sinulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo sa 1 Timoteo 2:4 nga gusto sa Diyos nga ang tanan maluwas nang kay gusto maligi maluwas muni karon nga nagtukod gud ang atong Ginoo diya sa iyang simbahan usa ka simbahan lang kay atong tanawon ang balang kasulatan sa panagna pagani diya sa Daniel 2:44 ang Diyos God mismo nagatukod diya sa iyang simbahan o kining simbahan na ubanan niya hangtod sa katapusan sa kalibutan o kining simbahan na natuman ba natuman diya po sa balang kasulatan sa bagong tugon kay matod pa diya sa Matthew 16:18 naghisgot diyan iya din gitagaan o pamulong ang iyang unang taas man siguro kay Ber isip tagdumala diya sa simbahan ang una pong Santo Papa si San Pedro unsa may gingon diya sa Mateo 16:18 nagkanayon diya Pedro ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan o kining simbahan na pag-ubanan ko hangtod sa katapusan sa kalibutan natuman sa panagdalang gani gitungan na diya sa mga sa bagong tugon mismo na ng Diyos na diin mo ang gitagaan o tahat o gitagaan o katungod ang una niyang isip Santo Papa nga si San Pedro kamaturan diya nga nung mukim ko nga si San Pedro may gitagaan gitahasan o mo'y gitugyanan ani kay matod pa diya sa balang kasulatan diya sa Juan 21:15-17 unsa may giningon diya karero sa imo ganita Pedro naigugma ka ba kanako makatulog dito artima na ang akong mga karnero dahil kaduha na pong pangutana Pedro na naigugma ka ba kanako artima na ang akong nating karnero o natipa kay medyo linghod pa man dahil na makatulog yun nasubo na San Pedro kay nagingon nga Pedro naigugma ka ba kanako sahid ka Ginoo naghigugma ta ka artima na ang akong mga karnero
Nanog pangutano na po, diya sa pagsabot na to, wala may karniwan atong Ginoong Kristo. Dagan ta diya sa mga salmo. Salmo 79:13, nagkanayon diya, ang karniruhan nagrepresentar sa katauhan sa Dios. Busa tataw kayo nga diin. Ang karniruhan diya nga gitugyan ni San Pedro mo diyang katauhan. Mo na nga muklin ko ng Katoliko. Kasi San Pedro, usama ka Katoliko. Buhanda, o mingon ka karon ang iyang lubong. Tuwa mas matikan. Nawa may lain dito nga isip mga lubnanan diya sa mga Katoliko nga din mo'y haligi diya sa simbahan. Mga Katoliko. Aron ganyan, pagkaplag nato sa tinud ng simbahan nga mismo gud ang Diyos may nagatuko din eh. Adun, upat ka mga marka. Kay matod pala sa balang kasulatan, kung ikaw karon mangita og agiana, mangita og timay lalo, mangita og address sa imong padulngan, doon nagoy timaylan. Sama karon sima nakaabot din Pugon Market, adun nagoy address. Busa nagingon ang balang kasulatan diya sa Jeremias 31:21. Butangan kong mga agianan aron pagbalik ngadto sa imong gigikanan. Wala doon nagoy isip timaylan. Kung agianan ang tinuod nga simbahan nga mismo gud ang Dios managatuko din unsang simbahan na wala lain kundi ang Iglesia Katolika. Sa unang timaylan mo ni Karusima, 1, 1, usa. Nganong mingon ka karon nga usa ka timaylan nga naginusara nga simbahan. Kay matod lagi diha sa panaglalang og diha po sa bagong tugon diha sa pagtugyan diha sa iyang simbahan og iyang di padumala. Nagingon diya sa Mateo 16:8. Nagingon din diya, Pedro bato, sa ibabaw nining bato tukuron kong akong simbahan. Wa mamaingaw na nga itong Ginoo nga tukon niya San Pedro ngayon nga, Pedro bato tukuron ko ang mga simbahan o pamilig asa kanini. Isa ra gyud. Busa naginusara nga simbahan nga diin kanon exist gikan sa unang siglo hantod karon nagpabilin nga din kini simbahan na nagpabilin kay kining simbahan diubanan niya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa mga balag na laog diya sa bagong tugon natunga na muna ko rin naginusara kay matod pa diya sa mga pagtulon o diya sa mga mensahe diya sa iyang mga apostolis. May isa ka matod sa Episo 4:5 sa gingon diya, may isa ka Ginoo, isa ka pagtuog, isa ka bautismo, kung isa ka bunyag. Ngunit karon ang tanang mga doktrina, mga pagtulunan na ginusara. Wala lain nga sikta simbahan nga din kini naghiusa ang ilang mga pagtulunan. Kay dunay lain gani nga nisipak nga nagikan po sa Katoliko. Katong unang isip mo'y nakapabani o may napakapahatag nga ni nganong nidaghan ang mga sikta kung mga dominasyon kung reliyon karon. Katong sa kapare nga si Martin Luther nga gani mo'y amahan sa mga protestante. Kikan sa Katoliko ni nan kining pariya kay ni siyat man diya sa iyang simbahan nga iyang gigikanan. Unya nagtukod siya og lain nga tulo ka mga sikta nga din na ang pagkasimpakay nagkadiya nga mga pagtulunan. Nang saan man kini nga kini mo'y tinukod sa itong Ginoo nga wa masil makiusa. Munang tataw kayo nga diya sa balang kasulatan sa Mateo 12:50 katong di mo tabang sa pagitipok o pakig alayon diya sa pagtapok magkatibulag mo ni karon siya ang hinungdan nga kung kana mo iwas ka dinhi sa simbahan nga din kana naginusara nga simbahan do nagoy panag sumpakiay sa ilang mga doktrina. Kaya katong diskutan sa Iglesia Katoliko nga nag-usara ang matag Ebanghelyo kamatuoran dia sa matag Katoliko nga simbahan sa tibuok kalibutan. Maurang Ebanghelyo nga hubad o hiubit sa mga kaparian. Kasi nag-inusara yun. Ikaduha nga timaylan kaning huli kung balaan sa kadaghan karon sa mga relihiyon kung sikta
walay lain nga simbahan nga di nakapamungag mga balaan. Wala lain kundi ang Iglesia Katolika gihapon. Kay o katong misgutan, daghana ang mga nahimong santos o nahimong balaan. Kay ang magtutukod lagi balaan na. Kay matod pa diya sa balang kasulatan diya sa 1 Pedro 1:16, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Busa daghan ka mga balaan. Kamaturan diya daghan nga balaan nga tuwa sa langit. Matod diya pinirexcise 9. Nakita ko ang mga buot sa katawhan nga diin tuwa sa langit. O kini mga tawhana nagbistig puti o panahon da sa Domingo Ramos nagbitbit silag mga palwa. Naway lain kundi ang Katoliko nga tuwa na daghan sa langit. Kani diya sabi na diya gyapon 14. Ano na yung mga 144,000 ka mga katauhan nga diin nagbistig mga tag-as o kining mga tauhan na wa gid mabulingi sukad sa ilang pagkatao. Nanon sa man kini walay lain kundi ang Katoliko kay kining mga tawhana mo man mga pari. Wa gid mabulingi mo ni kaning mga pari. Mo na nga kining paghisgot sa balaan nga timal walay lain maka-claim dinhi nga nagapumungag daghan nga mga balaan nga tuwa na sa langit. Walay lain nga mo-claim ani kundi ang Iglesia Katolika. Kaabot. Ikatulo nga Hapit na ni mapul niya kung kuan storage. timailhan Kaya kaigo pa ni sir. Kaabot pa ni. kaning Katoliko. Balik ko na ko ang Katoliko. Kay mo man igingon sa itong mga igsoon. Dili ka na tinod nga tinukod sa itong Ginoo. Kay wa lagi mabasa nga Katoliko diya sa balang kasulatan. Aw tinuod yun. Balik-balik ko na po. Kung ang imong Biblia in English, wa diha. Og sa Tagalog, samot na wa diha. Og sa Bisaya, wa gyapon diha. Kay kini Espanyol o Espanyol man kini og sila. Pero atong basahon diya sa Latin ug des pinatsala na ani. Pero atong anong atong lisod-lisoron man. Nga ang Katoliko mo ang pulong nga makailapon nga may kailap sa tibok kalibutan nga diin mo'y nagahatag na to kaluwasan tun kagawasan. Kinsa may gidili ni Mikaelab sa tibok kalibutan mga pulong. Kinsa may nagdala ang unang gimog na o giungol yang simbahan ang katong piniling katawan mao mga pastores kay matod pa diya sa Mateo 28:19 pangis 20 panglakaw ka mo sa tibok kalibutan ug isangya ang mga balita ug bunyagi sila sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug gipakapinan paguni ubanan ko kining simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna nga kining simbahan na mikailap sa tibok kalibutan gumikan kay gidala sa unang piniling katawan mo mga apostolin. Og ngano kaning simbahan nga dili gud malumpag gikan sa unang hantod karon gumikan sa isa ka iyang gibsaan nga ubanan niyang simbahan hantod sa katapusan sa kalibutan. Unya kining duha ka mga isip importante nganong di malumpag ni. Tay matod pa diha sa unang isip pagbabarog nga di gud kini malumpag. Tay matod pa diha sa Mateo 16:19. Gihatag niya yung mga lawi ngadto ka San Pedro. Nagingon diya nga, Pedro, tawata ang mga lawi. Kay kini o kung sa imong gitugot din sa yuta, itugot ito sa unsa ruan ni mutugot sa yuta, wala itugot ito sa langit. Usa ka ni ikaw autoridad. Unya, ikaduha din nga timaylan nga di gadi malumpak. Og mingon din siya nga diya sa Mateo 28:20. Ubanan ko kini simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna nga kining simbahan nagpabilin hangtod gikan sa sinubra hangtod karon nagpabilin. Gumikan kay kining simbahan iyang giubanan. Sa kadaghan ng mga nagkadaiya nga mga pagdaot o pagbatikos nagpabilin gud kini nga simbahan nga din kining simbahan mo'y naglawig diya sa atong kaluwasan aron ang tanan maluwas. Muna karon ng Katoliko. Ikaw ba't nga ikitimalhan
Kini nga apostolikanon nga timailhan. Matud pas balang kasulatan nagingon din. Gitupod ko kamo diya sa sukuranan sa mga apostoles. Episodo 20. Nan ko na igsoon ka ng imong simbahan, ka ng imong reliyon karon nga rin imong gipasakupan, wa ka na maabuti diya sa mga apostoles. Akadwa-duaan gid ka na nga dili ka na tinukod sa atong Ginoo. Kay sanas gingon ako sa unahan. Ang nagdala o naghatag o gitagaan o katungod wala lain kundi ang apostoles nga diin si San Pedro gani mo'y unang Santo Papa nga gitagas Yahweh, ang Yahweh mo'y otoridad sa paghatag sa pagsangyaw, pagpalapad o pagpalawig ngadto sa tibok kalibutan. Muna nga, og kining simbahana, kay diya man sa patukuranan sa mga simbahan, sa mga apostoles. Kini jud, mulawig jud, umahatag jud, diya sa tinud nga kaluwasan, kay kini gidumala man sa mga apostoles. Kay, ato lang tagaan og mga kasaysayan, nga din kini jud, nagpadayon hantod karon. Kay ang unang nagdumala sa iyang simbahan nga iyang gitugyanan mo man si San Pedro. Dahil gihatag niya mga kutay sa mga pangulo. Gikan ni San Pedro hantod ni Linus ug karon ika 267 si Leo 14. Naway bugto. Muni nga kining simbahan gumikan kay gidumala gitagaan sa mga isip patukuran na o diya sa ubo sa pasukuranan diya sa mga apostoles. Di gani mga tagaan, di gani mahatagaan o dili matinaw nga pagpadayag. Nga din kining simbahan walay lain nga din kini muklim kundili ang Iglesia Katolika kay kini ubos man din sa mga apostoles kay si San Pedro man ang unang papa mo pun ang apostoles nga din gitugyanan sa Ginoo diyan sa paglawig diya sa tibok kalibutan aron masangyaw iyang makaluluwas nga gahom. Kaya nga dihin nining upat ka mga timailhan ato ka ng tagaan o igo-igo nga pag pamalandong o mingon po diyan nga so nga nung niabot man din sa Pilipinas doon ay kasaysayan na ni kay matod pa diya sa kay kinigong simbahan sa unang kapanahunan wa magudawata kay ang kini na nataw ko ng simbahan na tukod dito magos Jerusalem. O niya, gumikan kay wa man dawata. Muni karon nga nakahatag og deklarasyon ang atong Ginoo. Kay wa man ko diwata ninyo, busa akong ihatag dito sa nasod nga makapamunga. Muni karon nga netong gabi na diya sa mga buhat nagingon din si ang atong Ginoo gito para ni San Pablo nagingon din si ang atong Ginoo ngadto ka santo iyon nga nagapamatuod ka din sa Jerusalem o makapamatuod ka dito sa Roma busa dito sa Roma 1:8 nagingon din nagpasalamat ako din sa Roma kay dini nagsugod nagsumikad nga mikaylap ang mga pulong hangtod sa tibok kalibutan munang dito sa Roma nagsumikad nga mikaylap unya kay ni pauli man si San Pablo ngadto sa Jerusalem niya nakapit man dito sa Espanya nagingon din da sa nakadungog man din sa iyong wali katong hari dia sa Espanya nga si King Philip II o niya kay lumalawig ba to si Magellan muti nakaabot diya sa Pilipinas si Magellan niyadtong March 16, 121 muna na-criticize mo ang Pilipinas. Muna nga di na lang ito pag-iskutan. Kay wala lain nga simbahan o wala lain nga sikta o wala lain nga din mikaylap o liwig sa tibok kalibutan kundi ang Iglesia Katolika. Kay kining simbahan mauman ang tinupod mismo sa Ginoo. Niling upat ka mga marka nga timaylan ikalima din ang Roma. Wala lain makaklim din nga simbahan nga tinukod sa Ginoo kundi ang Iglesia Katolika. Og moro ni og salamat og may hapon kato. Tawag ta sa sunod datong mamuling. Atong tawagon ang usa sa mga
defensor sa Catholic Faith Defender. Usa sa gyapon sa mga doktrina o mga pagtulunan sa Iglesia Katolika kaning larawan. Kay matod diya sa tumaigsoon kay balang kasulatan balagi pud ang ilang hinggutan, mingon din sila nga kini mga Katoliko nagsimbag mga larawan o nagsimbag mga Diyos. Wala ko patinaw sa tungison o kunso ka nakitunoon. May hapon sa tanan. Nangyari ni sa Pugon Market. Ang akong tema karon bahin sa larawan. Kay moingon man atong mga igsoon nga mga protestante nga mga Katoliko nagsimba daw og Dios. Una nilang pagsupak nga ang tanang larawan gidili sa Dios paghimo pagyukbo atubangan nila kay ang Dios abubhuan. Exodo 23:5 mga higala mga igsuon. Ikaduha, bisan ang larawan sa babae ug lalaki Deuteronomio 4:16 gidili gisaway sa Dios ang ilang pagprosesyon sa ilang mga larawan. Isaias 46:1 mga higala. Ang tanang mga Dios sa katawhan nga mga larawan, Salmo 96:5 gialagaran nila sa ilang mga larawan o giila nga Dios. Isaias 44:17 nahimo silang mga buang-buang. Ilang mga larawan dunay mga mata dili makakita, dunay dalunggan dili makadungog, dunay kamot ug mga tiil dili makalihok. Salmo 115:3 dulumtanan sa Dios ang ilang mga larawan. Deuteronomio 16:22 ang pagka-Dios dili kabuhatag larawan nga gihimo sa kabatid sa tao. Buhat 17:29 mga igsuon. Ang Dios dili kabuhatag larawan sa samang dagway sa tao. Sila gitugyan sa Dios sa dautan, binuhatan o kinaiya. Roma 1:20-28. Ang tingsimbag Dios dili makasulod sa langit. Sa Korinto 6:9 ang nagsimbag larawan itambog sa linaw nga asupli ug kalayo mga higala mga igsuon. Luoy kayang Katoliko kung mao man galing ni, pero ato ning tubagon kay wala mamigasimbag Dios niyang tubag mga higala. Ang Dios mao ang nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. Maayong balita Biblia 8:4 sa Korinto 8:4. Ang mga Dios kitsa man ang mga Dios nga gisgutan. Ang mga Dios sila si Kamos, Milkom, Astaroth ang Diyos nga babae. 1 Hari 11:33 si Baal, si Nebo ang ilang Diyos kung bakat nga bathala. Isaias 46:16 ang giila nga mga Diyos sa ilang mga larawan mao kini ang gidumtan sa Dios nga mga larawan kung mga Diyos. Deuteronomio 16:22 mga higala mga igsuon. Mao ni mga Diyos mao ni nga larawan nga gidumtan sa Dios. Wala man ay simbahan Katoliko kani mga larawan na. Dapat mao ni pamuakon ninyo mga higala na kong mga pastor, mao tani inyong pamuakon kaning larawan nila ni Kamos, Milkom, Astaroth, Baal, Nebo. Kay mao man giingon sa Dios nga dulumtanan. Deuteronomio 16:22.
apan ang Dios nagpabuhat usab og mga larawan nga sagrado sama sa kirubin nga ibutang sa masig kakilid sa altar aron sa pag-ila sa pagkaanaa sa Dios sa dapit sa timaan nga balaan. 18:22 mga higala, mga igsuon. Igala mga igsuon, kani untang mga larawana nga gipasabot diri nga gipabuhat sa Dios, mauni naa sa among simbahan sa Katoliko. Wala man ni diha sa wala man ni tawgag Dios. Ang mga nililot nga mga larawan gihimo nga dayan-dayan sa templo. 2 Kronikas 3:1-10. Ang Dios may larawan usab sa dagway sa tao nga gibalaan. Ezekiel 18:19 mga higala, mga igsuon. Si Osias gisugo sa Dios sa pagpalumpag sa tanang Dios nga ang monumento sa taong balaan sa Huda wala niya ipaguba sanglit dili man kini Dios. Igala mga igsuon, mauna ng mga imahe dias among simbahan kana si Mama Mary, ang among mga santos diya nga mga balaan, mauna wa gyapon ipaapil na. Wa man na sa Biblia, di man ni mabasa. Anaabay ngalan ni Mama Mary diya nga Dios. Unya kamo pamuot sa larawan sa mga Katoliko, parehanan kang Mama Mary kana among mga santos. Unsa may kuan sa Biblia sa inyo ha? Unsa may nakasulat sa Biblia? Mateo 7:6, ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadtos mga iro kay tingalig buson balik sila ug pamaakon mupaak kaninyo ug ayaw iitsa ang mga pirlas ngadtos mga baboy kay kini tamak-tamakan lamang mga higala, mga igsoon. Unsay gingon sa Biblia? Kani dieng gapamuak sa larawan ni Mama Mary o sa mga santos nga balaan diya sa among simbahan sa Katoliko. Gitawag sila iro, mga baboy. Dili niya ako ha, mabasa mas Biblia. Ay lang, manginaot lang ko dili ninyo lain pero naman mabasa mas Biblia. Mao may gingon. Si Josue nagampo, naghapa atubangan sa maong arka kun altar nga adunay larawan sa kirubin. Josue 7:6. Miingon ka si Moises nga nagpatindog og larawan kini nga larawan si Jesus usab patindogon sa samang paagi kay si Jesus wala nagpasipala og larawan, gipakita siya sa larawan ni Cesar og miingon ihatag ang kang Cesar og ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mateo 22:21 mga higala, mga igsuon. Mga higala, mga igsuon, apan dili ang simba nga giila alang sa mga larawan sa Dios. Nagampo kita sa gilarawanan dili ngadto sa larawan. Ug dinhi lang kukutob ug mayong hapon pag-usab. Salamat. Amen. Okay, salamat Igsoon sa imong pagpatinaw sa usa sa mga pagturuan doktrina sa Iglesia Katolika kaning larawan. Napatinaw naman?
Pero nga naman gyud kining ilang pagsabot kay kasagaran ko kining ilang ibato din sa Katoliko kanimang gong Exodo 23 pa yung 5. Pero hubaro na ito naraman gyapon ang tubag ana kay matod pa diya sa walang kasulatan, matod pa ni San Pablo diya sa 1 Corinto 8:4 ang nasa Exodo 23 pengon sa 5 ang diskutan na mga Diyos man na matod ni San Pablo diya sa 1 Corinto 8:4 ang Diyos na representar sa mga butang nga dili tinudi nagkinsa bang Katoliko nga nga nagsimba din ng 3.5 simba lugar ka diya sa mga wati nga na silang syuta nagsimba lugar ka diya sa silbing kawanangan o langit aglanggam wa may butan nga Katoliko nagsimba na ana muna nga sayop ang inyong pag isip pagbato o pagdaot nga kanang Exodo 20 3 paingon sa 5 dili ka na ang mga Katoliko wa siguro kamo ana nga katong nagdaot wana natinawan man nga ang mga Diyos nagrepresentar sa dili tinuod nga Dios nga din gisimba wa may ug atong hisgutan iya namang napatinaw do wa may mga butan nga mga Katoliko nga nagsimbag larawan sama karon sina kini si Virgen Maria wa mamingon ang kasulatan diha nga ang gilarawanan mura may among gisimba tos langit kaya magampo ka sa gihatag sa atong Ginoo diha sa pagtulunan nag-ingon diha nga sa ama namo wa mamingon ama namo anak sa larawan anak sa mga langit manakaroon nga ang gilarawanan mo din tuwa sa langit ngoy among giampuan. Okay, salamat Tikson. O tawag ta sa tunod na to nga usahay gyapon ka doktrina o mga pagtulunan diya sa Iglesia Katolika kining krus panguros kay kasagaran sa dili Katoliko mingon gud siya nga naman ganing Katoliko nga mulabay gani og simbahan manguros hapit gani mahulog manguros pero naas na lang kasulatan tinunglo ang gibitay sa krus basta ipatinaw sa itong isod o gusto ka nagkatinuod ka alang namo ng mga Katoliko ang krus kung panguros gahom ka na si Ginoo. Okay? Okay, daghang salamat kayo. Okay, daghang salamat kayo brother Tatay Diloy sa imong pagpaila kanako. So may ngapon kaninyong tanan mga kaigsunan kuda ni Kristo dinhi sa Kugon. So inaot nga kamo diukan usab sa daghang grasya adto sa atong Ginoong Kristo. So ako papasalamaton no nga nakaanhi gyapon ko karon nga hapuna aron sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoong Kristo diya sa Mateo 28:19 nga manglakaw kita og isang yaw ang maayong balita. Kay ang nagbuhat niining mga butanga nahigugma sa Dios. Sumo ni sugo ni Kristo alang kanatong tanan mga kaigsunan. So aron sa dili pag langay-langay mga igsoon no kay medyo hapon na unya daghan pa kayong mga igsoon nako nga mutima karon nga hapon na. So ang tema nga akong isang yaw karon mga igsoon sa inyong atubangan mao kining cross ug panguros o cross and sign of the cross. So unsa di ay kini ka importante mga igsoon? Kay ginasupak man usab kini sa atong mga kaigsunan nga mga protestante o mga born again Christian denominations. So sa dili paglangay-langay mga igsoon mao kini ang ilang mga supak o atake sa Katoliko mahitungod sa pagtulunan sa cross and sign of the cross. Sa unan ilang pagsupak mga igsoon damatod pa nila matod pa sa atong pinanggang igsoong protestante nga ang cross daw tinunglo busa sayop daw kining atong pagtahod sa cross o pagpanguros kay si Kristo gilansang sa cross o tinunglo ang gipatay sa kahoy nga ato ang mabasa diha sa Galatia 3:13. Ang tanan gipamarkahan diha sa tuong kamot o sa agtang busa kining panguros matod pa nila timaan daw kini sa mapintas nga mananap sumala sa pinadayag 13:16 diin gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao
inila og dili inila, dato og kabus, ulipon og dili ulipon, diya sa tuon nilang kamot o agtang. So mao kini ang ilang mga pasangil mga igsuon. Og sa ilang mga pagsupak mga igsuon, mao kini ang atong tuwag. Mga igsuon, alang sa mga nagalaglag, ang kaasuyan sa cross binuang. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios sumala sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Og kining maong gahom dili mawagtang sa kamatayon ni Kristo didto sa cross nga atong mabasa usab diha sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 17. Kay sumala pa sa mga taga-Episo kapitulo 2 bersikulo 16. Pinaagi siyang kamatayon sa cross, gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas og gipasiguli ngadto sa Dios, og sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumotay. Og sa mga taga-Pilipos kapitulo 3 bersikulo 18, doonay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Busa nagpasabot mga igsoon nga ang cross pagtulunan gayud kana ni Kristo. Sayop to ilang mga akusasyon nga kini kuno 666 dili na tinuod kay ang ngalan ni Kristo ug ang ngalan samahan nasulat sa ilang agtang, ang nating karnero ug ang mga tinubos sumala diha sa pinadiyag 14:1 ug sa Ezekiel 9:4. Ang atong Ginoo nagsugo siyang sinugo nga libuton ang syudad sa Jerusalem ug butangan og patik ang agtang. So unsa man ni patik nga gipasabot dinhi mga igsoon? Mao kining cross nga gipasabot dinhi mga igsoon. Dili ni 666, timan-an nato na mga igsoon. Sumpay sa tanan nga nag-uol og nag-agulo tungod sa ilabihan ka ngilad nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Ang patik mga igsoon nga gisgutan dinhi mao kining cross aron pagluwas sa mga katawhan sa Dios sumala sa Ezekiel 9:6. So mga igsoon, ang gipasabot usab dinhi sa pinadiyag 13:16, ang gipamarka dinhi mao ang ngalan sa mananap nga mapintas o sa English mao kining gitawag nga mark of the beast nga ato mabasa diha sa pinadiyag 13 ngadto 17 ngadto 18 nga nag-ingon, walay makapamalit bisan unsa gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan, kay ang numero niini number 666. Busa mga igsoon, dako gayong bakak ang ilang pasangil, dili gayon 666 ang maong patik mga igsoon, kay ang 666 ngalan sa mananap og nagsimbolo kini sa ngalan sa usa ka tawo, og wala nag-ingon ngalan sa cross ni Kristo nga nagsimbolo sa usa ka Dios nga nagpakatao. Kay naluwas man kita sa dugo ni Kristo didto sa cross. Og nag-ingon pa hinuon nga ngalan sa cross kana insakto sila mga igsoon. Pero dili man ang giingon dinhi ngalan sa mananap. So klaro kaayo mga igsoon nga wala gayon sila makasabot unsay gipasabot niining maong teksto ha. Unya kinsa man ni sila mga igsoon? Mao kini silang mga pastor nga di makakaunawa. So pasabot dili makasabot. So asa man kini mabasa? Diha sa Isaiah kapitulo 56 bersikulo 11. Ngano man tungod sa ilang pagkasupakiro sa pagtulunan pinaagi sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. So mao kana ang kamatuoran mga igsoon nga di gyud nato malalis. Busa mga igsoon atong timan-an nga mahimo silang tinuod sa ilang pasangil kung dili kita magtuon sa balaang kasulatan. Busa ato kining tubagon kung tinuod ba ang ilang mga pasangil. Mga igsoon, sanglit ang cross, gahom o simbolo man sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, ang pagpaguros o sign of the cross mauusab. Para kanatong mga Katoliko, dili gayud buhat-buhat ang pagpaguros kay biblical or mabasa man gayud kini diya sa Mateo 28:19, mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo nga mao ang Santissima Trinidad. Timaan man kini sa tulo ka persona nga balaan ug usa lamang ka Dios, kay wala man kita manguros nga mga Katoliko sa persona nga dili balaan. Wala man kita miingon nga mga Katoliko nga manguros kita sa ngalan sa amahan ni Satanas, sa anak ni Diablo ug sa Espiritu Tonto. Kining tulo dili balaan. Busa kay balaan man ang tulo ka persona nga gigamit sa pagpanguros, mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. So wala di ay kita misupak sa pagtulunan mga igsoon, kay ang tulo ka persona gigamit sa pagpanguros mauman ang atong Dios nga usara.
sumala diya sa 1 Juan 5:7. Og ang cross og panguros timaan kini nga kita iya na ni Kristo nga ato mabasa ang pulong timaan sumala sa Episo 1:13. Timaan kini mga igsoon nga kita iya na ni Kristo, or the believers of Christ, or mga mutuohon ni Kristo, or the children of Christ our Lord, o mga anak ni Kristo nga atong Ginoo. So kung dili sila manguros mga igsoon, basin kauban to sila sa yawa, kay ang yawa mahadlok man makakita sa cross, kay gahuman kini sa Dios. Sumala sa 1 Corinto 1:18. Busa klaro og tataw kayo mga igsoon nga dili gayud tinuod ang pasangil sa atong mga igsoong pastor sa laing pagtuo nga 666 kuno ang cross ug panguros. Dako gayud kanang estratehiya sa pagpangilad o paghimakak ngadto sa mga inosenteng Katoliko. Mao nay kamatuoran mga igsoon. Busa si Kristo maingon sa iyang mga tinun-an sumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 24 nga kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman siyang kaugalingon, pas-ano niya ang cross og mosunod siya kanako. Og ang usa ka timailhan kung ilhanan mga igsoon ngang usa ka mamumulong or shepherd iya sa Dios kung aduna say pagpamati sa tingog sa atong Ginoong Hesukristo, kay nakailaman ang Ginoo kaniya og nagsunod kini kaniya, sumala diya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27. So sa ato pa mga igsoon, ang shepherd sa atong Ginoo mamati og mosunod sa iyang sugo, pero subo kayo nga pamalandungon mga igsoon nga ang atong mga pinanggang igsoong pastor sa laing pagtuo o mga Protestant churches walay pagpamati kun pagsunod, kay nga naman ang ilarang trabaho arpulos lang yun pagsultig bakat, pagsupak-supak o pagpangilad sa mga inosenteng Katoliko aron makakuha og membro, aron daghan sila makolekta nga 10% sa ilang sikta nga pasabot sa ilang sikta siguradong kwarta. Mao kini ang tinuod nilang gisunod mga igsoon. Dili gid nato kana malalis. So pasensya na mo mga igsoong pastor nga naminaw dinhi. So igo lang gid ko nagbasa dinhi sa balaang kasulatan. So dili ni personalan. So pangutana, nganong atakihon man sa mga pastor sa laing sikta ang cross? So manay pangutana, tubag, tungod kay mahadlok ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. So kay mahadlok man day ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Hesukristo, so nagpasabot nga ang simbahan sa yawa walay cross nga makita. So karon ang pangutana, unsa man kining mga simbahana nga walay makita nga cross sa atong Ginoong Hesukristo? So tubag, walay lain mga igsoon ang simbahan sa mga pastor nga tinukod lamang og tawo. Walay naka-display nga cross sa ilang simbahan, kay mahadlok ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. So kay atakihon man sa mga pastor ang cross, basin kauban siguro sila sa yawa, kay mahadlok man ang yawa makakita sa cross, kay wala may cross ang ilang simbahan. So mo na atong timan-an mga igsoon nga kung ang inyong simbahan dunay cross, pasabot simbahan kana sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung ang imong simbahan walay cross nga makita, delikado na nga simbahan mga igsoon. Kay ang simbahan sa yawa wala may cross nga makita, cross sa atong Ginoong Hesukristo. So pangutana, nganong ang ubang sikta dili man maguros? So tubag, tungod kay dili sila motuo sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug kining tulo usara. Dunay uban motuo mga igsoon apan dili sila manguros. Kay nga naman mahadlok sila niini. Kay ang pagpanguros usa kini ka shortest prayer or kun hamubo nga pagampo. Nga naman, di ba kung makakita kita naay na disgrasya tungod sa kakulba, manguros kita mga igsoon. Moingon bitaw kita sa atong pagampo sa ngalan samahan, Anak ug sang Espiritu Santo. Amen. So nagampo na kita mga igsoon, diya palang daan nagampo na ta. So og usa kini ka timaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, kay simbolo kini sa kadaugan batok sa yawa, kay ang cross gahom kini sa Dios, sumala sa 1 Corinto 1:18. Busa diya sa Santiago 4:7 nag-ingon, sukli ang yawa nga mudagan siya, kay sumala pa sa Episo 6:12, kay wala kita makigbatok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. So mao nga
kung atong nabantayan mga igsoon sa atong halangdon nga mga exorcist priest, sama kang Father Darwin Gitgano, sikat kayo ni sa nga pare, nga daghan na kayong mga pastor nga iyang na-convert tungod sa iyang pagka dinihugan, daghan kayong iyang nadala sa kamaturan. Kung nakakita mo sa iyang Facebook, sa iyang video nga samtang nagdeliveran siya sa taong nayawaan mga igsoon, ibutang niya ang balaan nga cross sa tao nga nayawaan ug dala sa pagsampit sa ngalan ni Jesus, masakitan ang yawa ug magkurog sa kahadlok, kay ang cross gahum man kini sa Dios. So pangutana, kanus-a man nato angay gamiton ang pagpanguros mga igsoon? So tubag, una, diya sa sinugdanan ug katapusan nga pagampo. Example, kanang mangaon kita, di ba manguros kita mga igsoon sa dili pa kita mangaon, agig pag-bless sa mga grasya nga atong nadawat, dayon human kita nga mangaon, manguros gyapon kita mga igsoon, agig pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. So ikaduha, kung mulabay kitag simbahan nga Katoliko, isip pagtahod o pagsimba nato sa lawas ni Kristo sulod sa tabernakulo. Ikatulo, kung mulabay kita sa sementeryo, isip pagampo alang sa pahulay nga dayon sa mga kalag sa mga minatay. Ikaupat, kung dunay vigil o haya, kung makalabay kita niini mga igsoon nga dunay gihaya sa patay o vigil, labing maayo nga manguros kita. Ikalima, kung makalabay kita og ambulansya nga nagdagan aron ihatod ang usa ka pasyente sa balay tambalanan, isip pagampo alang sa iyang kaayo. So mao kadto mga igsoon ang atong hinumduman kung kanus-a nato angay nga gamiton ang pagpanguros o sign of the cross. Kay ang pagpanguros mga igsoon, gigamit usab kini sa mga tawo nga inila or idolo alang sa usa ka rason sa ilang kadaugan. So for example niini si Senator boxing champ Manny Pacquiao. Kung nakabantay mo mga igsoon nga sa wala pa siya mibalhin sa born again, sa Katoliko pa siya mga igsoon, sa dili pa magsugod ang boxing, muluhod unya magampo una siya sa boxing ring ug mag sign of the cross. So usa kadto sa dakong rason mga igsoon nga kasagara sa iya mga kontra, iya gyud nga manak-out. Kay sa atong giingon kaganina, ang cross gahum kini sa Dios ug ang pagpanguros timaan kini sa tulo ka persona nga balaan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug kining tulo usara sumala diha sa 1 Juan 5:7 ug mao kini ang balaan nga Dios nga anaa sa langit. Kay sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 599, ang kahulugan ng cross. Ang cross ay simbolo ng pag-ibig at paghandog ni Jesus. So ang kaimportansya kuno sa cross mga igsoon, nagsimbolo kini sa gugma o pagsakripisyo ni Jesus didto sa cross. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 614, ang cross ay simbolo ng pagkabuhay na maguli o resurrection. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 618, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos at tao. So nagpakita sa pagkahiusa sa Ginoo o sa tao. O ang pagpanguros o sign of the cross mga igsoon, mauusab base sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 630, ang panguros ay simbolo ng pagkabuhay na maguli o resurrection. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 633, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos at tao. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 636, ang pagpanguros o sign of the cross ay simbolo ng pag-asa at pagtitiwala. So pasabot, pagligon kining panguros sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Accusing the sign of the cross as demonic is a sign of deep confusion. So pasabot, ang mupasangil ko ng mga igsoon nga ang pagpanguros o sign of the cross is pang demonyo, sinyalis ka na sa lawom niya nga kalibog. Nga naman, when we make the sign of the cross, we profess our belief in the triune God, the Father, Son, and the Holy Spirit, and victory of Christ upon evil. Unsa daw mga igsoon? Kung kita daw mga Ros, nagpasidungog kita sa atong pagtuo sa tulo ka persona ug usa lamang ka Dios nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug ang kadaugan ni Kristo batok sa yawa.
kay ang atong gipanguros mauman ang tulo ka persona nga balaan. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. If you find offensive, perhaps you've been influenced by the wrong spirits. Pasabot, kung musupat gali sila mga igsoon, pasabot, na-influensyahan sila sa dili maong espiritu. So kinsa maning dili maong espiritu mga igsoon, maoning espiritu sa Antikristo, o sa English, Spirit of Antichrist. Sa Bisaya, kaaway ni Kristo. So kaaway di ay ni Kristo ang magsupak-supak ni ini mga igsoon. The true Christians don't run from the cross, they cling it. So pasabot, ang tinuod ko doon nga mga Kristiyanos mga igsoon, dili mudagan sa cross. Pero ang atong mga igsoong pastor sa laing pagtuo nga supakiro, kumudagan sila sa cross, aw, basin kauban sila sa yawa. Nga naman, diya sa Santiago 4:7 nag-ingon, sukli ang yawa kay mudagan siya. Mahadlok man sila sa cross. So wala ko mag-ingon mga igsoon nga sila literal nga mga yawa. Ang akong giingon, ang pagsultig bakak kinaiyak kana sa yawa. Nga naman diya sa Juan 8:44, ang yawa amahan sa tanang bakak. So mo na mga igsoon, no? Pero ang pangutana, taman ra ba kita sa pagpanguros? So tubag, dili mga igsoon. Kinahanglan usab nga musimba kita matag Domingo sa simbahan mga igsoon. Aron didto nato personal nga maatubang ang atong Ginoong Kristo. Og dinhi lang utaman mga igsoon, og hinaot nga duna kamoy nakatunan og daghang salamat. Og alang sa mga atong igsoon nga nasa laing pagtuo nga medyo nakontradik ang atong giwali. So anhi lang mo dire sa misa aron nga mag-sharing ta, ipabarog nato kung sayop ba gyud ang among pagtuo. Kay sa kanina napamatud-an gid namo nga ang cross dili gid kini patik sa 666 o dili kini 666 ang sign of the cross, kundi usa kini kagahom sa Dios diya sa 1 Korinto 1:18. So dili na ko taman magson og daghang salamat. Okay, salamat igsoon sa imong pagpatinaw sa krus kun panguros. Tataog tinaw naman gaytong iyang pagpadayag. Ato lang tagaan punog igo pod nga pagpatinaw, no? Kay ang krus gyud sa unang kapanahonan tinud gito nga gibitay labi na katong mga kriminal. Pero sa pagkakaroon nga din si Kristo na gid mo'y tagiya sa krus. Kaya ang krus good pinakadako kay nga kaabag diya sa itong kaluwasan. Kay doon na gani istorya kinsa ko na makapaluwas o makapahatag og kaluwasan. Ang krus ba kuno og ang Biblia? Nanabi kay lunok man to. Dapay dako makay krus. Kahoy ba yan? Inutaw na ang Biblia kay onlog man kay papel man. Muna nga, o sa mga kinagmay o kuwan lang nga sugilan, dako na kay himuan ng krus. Pero sa dayag na lang, ato na lang i-dikta kay doon na pa may laing nga mo pa hatag sa ilang isip pagpatinaw usa sa mga pagtulunan dahil sa Iglesia Katolika. Na ang krus, it's a sign of Christianity. Kung ikaw magpanguros, usa ka kay Kristiyanos. Wala nga, matinaw naman, tawag ka sa sunod na itong mamulong. Usa sa mga doktrina itong pagtulunan dahil sa Iglesia Katolika. Nag-isaway ka po rin. Kaning bunya. Pero, Tiksoon, kung ikaw ang mabunya din, di ka kabahin diya sa mistiko na lawas ni Kristo nga maong simbahan. Kung yung bunyagsan, ano na tulog ka mga bukat na mga butang na maangko mo. Aron kung mauil sa kahato sa Ginoo o sa ipatinaw o kung sa pagkap-importante ang bunyag